Lao. Ito ko ba? Ang ngipon, sakto kayo ng ngipon. Murag bulldozer ba? Murag bulldozer ba? Gidaka mo na yung pagungit nga nag-visit si Lola. Nabili nagsutunga natagak kuya wa. Hi guys, magandang buntag ninyong tanan. Merry Christmas o advance sa New Year. Sa gabi salo-salo rami yung kanang kuan. Kaon katong giluto gahapon. Medyo arang kasaba kay nang tubag ang mga bidyutihan. Mga silingan ng bidyutihan at may paghigiyan, banding-banding paghigiyan ng kuan. Kanta-kanta. Kamirang duha ni Gian nga kanta-kanta kasi sunod na may pamati. Ayun na laman, lingaw-lingaw sa Pasko. Diyan karon day guys, kuan. Birthday ni Papa. Sa ang kuan, Papa Darinlo. Kay benching ko man to si Jan na tao man o. Oo. Isang birthday karon pala, isang edad ma. Kaya nga, kuan, magbulan lang ko na ako sa kapatid. 76 na ta si Jakaron. Diyan karon mag-blow nas mama kandila. Si mama may mag-blow kandila kay wala naman dias ko an papa. Diyan dagan pining greet ni Junjun og kanang kuan. Happy birthday kay si Junjun kay Jesus man na siya. Abi Manila og kanang Japon birthday kay Jesus man. Kuan man ko na Junjun Junior. Diyan ra jung papa may natawo og kuan December. Si Junjun kay junior man si Jahang papa mo nang Jesus pod. Dagan pining greet ni sa happy birthday. Kaya binilang birthday po ni Dja. Yan, nagpislango mas Papa Junjun. Kamerang duha ni Gian gabi, kabading-banding lang po ni Gamo para laman lingaw po dag kuan ba. Pasko, pero lahi ron kay mingaw, di paras katong sa una nga. Bibo-bibo pa to. Pero karon lahi, kuan manggod karong panahon na, ting crisis. Pero kasagaran po, mag-celebrate sila kuan bagong tuig. Bawi ra nagkuan bagong tuig. Diyan guys, mo na naman yung nabilin sa Mang Nutsabi na gabi Ag salad. Wa pa naguhing. Mo pa na naguhing. Ag naguhing, ag pork chop. Ug ang pritong manok. May naguhing. Sa kinapay nanawag. Lola, mahaw? Mahaw? Merry Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas te. Advance Happy New Year. Merry Christmas! Happy New Year! Murag pista diri dagan kay sugar. Mingkoy, Merry Christmas Mingkoy. Sige yan, grabing berit ni Gian gabi. Mas gani wa napagaw. Gusto mo dito nung Tingkawan. Sige yan na po mo sunod pislango. Sige yan! Wala man tani. Makanta tagtaman gabi na gipagaw no ta. Kis yung Sige tilao. yan na po! Sino dito dong? Yan nung tambal dong. Di! Nung tambal na yun. Di man ni ubos or truth man ni. Ay nabilin sa mga pritong manok guys oh. Gabi among pork chop na nabilin. Hanggang mo ang salad wa pa na bawasi. Gamay pa rin nakawas. Ni Papa. Yehey! Kanana siya pinaskuhan. Nagijahang gustong palitan na grinder. Grinder, grinder, marina mo. Ay kanang pagtrabaho sa kuan ni Lolo. Luta na pila edad sa rip ana siya 2014 ko magwang pa nako. Pagkabuhagay no. Magwang pa daw nako 2014. Parang galoy, di siya kakaon sa salad. Bugnaw. Bahala na maglubog ka ako ano yun. Kaon mo. Hi guys. Mag-blow si Mama karon sa kandila. Birthday si Papa. Birthday ni Papa. Multi-purpose Huwag din. nila kay. Multi-purpose. Ang kantahan. Ano na junior ka pa nga di man mo pa birthday. Dagan gining greet ni happy birthday ko no. Yung mong papa mo ikuan kayo sa niya. Pa murag di mo siga na. Yan lagi musika di. Siguro sa Papa magpa Kuasa na! kuan. Yan na yung gamitin mo. Yan na, yan na. Ito nga. Ay, dahil pagkaon kayo mo. Ganyan ganitan mga nurse nga. Nganong i-junior man mo, sir nga.
Kuan man ni September man ni nataw. Nya na siya nga way magbuot na ko kay ako ng anak. Kaya ang Kubi? siya doon. Bisa. Ato gyapon nga dumon bisa wa na diha. Ito na junior siya bisag September na taw. Dire. So claro. Tuwad dire mo masindihan. Hindi mo siguro na musiga pa. Eh sa kundi, isa. Makawan mo ng kandila, ano? Sabay patos papa may nag-birthday ni Jam cake jud mo. Sipon man to kang lolo. Tipon. Oo, Kainom ko, kainom dong ko lolo, di na to matingani. Lingin na bitaw nga gagmay o. Ayun na. Bakit dong ko lolo, di mo makikingani, sipon man to yan. Oo, tipon dito. Multi-purpose, nga king. Happy birthday to you. Happy birthday. Di mo ba? Happy Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bili ako siya. Kasi Wisma, ni mo para ni Papa. Ang Mabuhay. tagan ng kapitpil niya, tabangan ko niya, yung mga anak niya tabangan. Natagan niya sa mga kapitpil. Sa tangkalan. Happy birthday, may mamuhit ha. Bantay lagi. Nay, mumilungan mo niyang gabi, bahala ang lakaw. Natagan niya kapitpil ka nanti. Gabay lang yung tao mong mga anak. Nag-result ka. Hindi ka niyo mo unsa ang imong mga anak. Wala. Hindi sa kahit kasi nasabi ko eh. Agay, Birthday lang. hilak ni Taron. Birthday na nga, iyak pa. Baha na itong luharon. Nakto na ko itong labaw. Ayun na, kaya matunaw na rin ko ano, matunaw na rin salad. Ito eh. Happy lang, iyak no? Kanta na gistonggi, arong patawan na Lula. Nagamit ako sa lasuan, papaytindahan, ula. Pero tindahan. Asa man ko nagilak mga tagaan na magpinaskuhan pangumpras tindahan. Naganda siya. Tugoon. Yung koyo. May utangin naman ako di ay. Ganyan yan eh. Bayaran na niya yung utang. Utang na naman. Amahat. Sad movies always make me cry. Kaya na! Hilak di ay. Pero palandok nila yung lain ni ba? Hala, narabas papa oh. Sarpan yung papa. Minta narabas papa na galing ko to. Iwain sa git. Naitik na Kuha ka. nakila ka. Na itong yung kik ito, may katong kami ba? Itong Baka kahoy yan pa. nagduha pas kong Pasko noon. Ikaw gen sa waist ni mo ge ni Lolo. Itong kung na gunita ng kahoy ba? Kik mo to. Hindi ako, talitag. Iskay. Santayan sa perping. Malayo. Nagkakak tayo. Buligan na siya. Siya po. Mahilo na nato na sa Ang kik mo. Ikaw, Ay, milakay. wish ni mo para si Mang Papa kay Junior Rabak. Kung sabi kay magawan ko nila. Ano sa? Di na punta katugan niyo niyang gabi ako. Mata-mata na po ko niyo niya sa taas kay ni murag magagyagis purtahan. Ingana ra ba ko usahin niya te. Uy nga. Ingana ka nang magisgutay tang lolo diri na magtabi-tabi ta din mahisgutan na tos lolo kagabi kay Di ka paglaw. di na mawagan ka mag New Year na lang gapis lang og gyapon. Tago lang sa kwarto, di na kumagawa. Oo, ang Kakaon ang iring anak pa kay dili chocolate. Taon di ay. Oh. Kinaglaway na si Mama. Oh. Ano? Picture, waki-waki si Mama oh. Video yan, kaka mo. Ano, magka ng bulan sar pagka. Diri na siya. Naunta. Ano mo goy, kasagi kita mga plato. Pindot siya kay tubulir. Tubulol lerno. Tito bol. Oo, do. Aw. Ito ko ba? Ang ngipon, sakto kay ang Murag ngipon. bulldozer ba? Murag bulldozer ba? Gidaka na pagungit nga Tupak nag-visit nga si kayo Lola. nabili nagsutunga natagak kuya wa. Ikaw naman sa Papa muhungit, sige yan alam may muhungit. Parehas naman pag naong si Papa ni Gian Mano.
Nanabong toron, ito nyo kamuka. Buga ni ingon siya, di kuno kumingaw niya kay ako na sigiyan sa anang kuno nako kay kuno kay niya. Pila nakatuig si Papa nawa ma? Ano? 15. 14, oy. 15 dong. 2015 siya namatay. Oh, maglima ka tuig sigiyan. Dong no? Ay, 15 wala po. 14. 15 biya ko ni uli diri. Patay na loro sa katuig. 15 ko ni uli diri, then 16 mo Pasko ni abot. Mo 15 og Pasko pa dong 14 16. mo siya namatay. 14. 14 gani. 14 gani, 2014. 15 biya ko ni uli guna. Then sa katuig ko diri, pag Pasko pa dong 2016 ni apas mo. Katong bata pa niya nga nanabong sila diya sa kuan di pa. Nab- Ikaw do. Ikaw pa. Kaon karong ma piskay. Nakakanaw kanina. Salad ang kanon. Ano yung lagay tayo sana? Kaon ka ma? Butangi kaya ko din pa na. Be, pagpatong lahong be, ato Palamig ba? Palamig. Palamig ko no, pabugnaw, painit. Katong sandok ba? Sandok na laom. Kagdan pa dito. Tagay mo ang ninong ug salad ug spaghetti. Okay. Muulo ka mo dito. Mao mo ka. Sabi pa lang. Pasko ron. Bigayan kay Pasko. Ayan. Ingatan. Kari man imo. Magawa man ang baso. Mama nga ni. Muulo kung ato dito, oy. Tagay mo ang ninong. Ay ko yung Anak kay kung Sara. Dugay yung pugni mong bugnaw po. Bugnaw ka? Ha? Ano ba diyan? Atay mo ah. Susdong. Hindi man kayo bugnaw ang Di mo gutaw. Gikan sa rit. Ay no, gikan sa Sige, rit. sa kuha na kay musamot akong kapagaw. Ha? Musamot akong pagaw. Ikaw na ko nagbugnaw, samot, mawala ni Bugnaw tayo ni. di kayo. Magpa-recover sa ko kay mobilit naman po ko yung New Year. Kanta na ba siya na New Year? Gabi, grabe di siyang kanta, oy. Kanta na pod mo ron. Ayan na ba mo na yung amplifier para Wala kong tingog. Kanta. Mama, pakantag. Mama, pakanta nag imayang nahunlak. Ikaw, sige lang kagtutod ha. Gabi, wadyo ka kanta. Ikaw na ba mo eh. Pagaw na lang, tas Sige sige ikaw pa. na ba dyan? Sige pa. Promotor. Wantay di kang kanta sa kadlaw ron ha. 25 ron. Way pakilaman na ito. 25 Pasko. Mamista Mas ko. giyan. Diyan na to. Ikaw gani. Tuwa alam mo. Tulog ko no, I love you. Iyon, man tali niya mong kalit ng isiya. Okay na. Pilihan niyo. Ayun. Usa. Pili ng isa. Paano na? Isa pa. Salad. Yes, sana. Salad. Niya rin ito, yes. Makuha na. Pang dyan. Paano sa giri ka? Pang pakain na. Mingaw diha. Hmm? Wow, wala eh. Di man to siya nga dito sa Lami ma. Mama kung kaos pagkain gabi eh. Buto na sudat. Ang pasayan, gilabay. Mama tutok sa pajan. Initin. Ay napalit sa pajan na bilin. Dagaan na ako magkuha mag-uwi. Kapain, lupanit ko doon. May pagipanitan to da, ano? Kung alas mama ganahin mo kaos pagkain gabi eh. Baw niya. kahingko. One kilo ni paring ani. Naghapon, naghana ako. Halos katunga ako nabhag gahapon. Naunta guys. Hindi ko mag-rice, man. Kaso mas pikas. May tao. Walang itao. Ngayon mas mama. Mas nalalimawan ang biyak no. Pila ka to yung nagsama. Hmm? Pila ka to yung nagsama din.
Lamin ni mabaho. Lakad daw na yan. Kuha na, dikit mayang pa. Hindi ka maulian ako, wala na mga kakamdaman. Ay, tindihan na. Hindi mo ko. Gabi lagi wala ka mukha ron. Wala ka danahi, gabi. Ano na? Ikot. Nandun yung pinya ka. Makagilok ang gubo ng pinya. Ano yung apil ka? Pili pa rin mo. Nagbagong tuig. Maghanap na nagbagong tuig. Suba ka? Ano yung salada, abot pa lang yung tuig. Kita o. Kamu ramen dyan tulong si kawan na din naman. Di Namun naman tulong. Kung Okay. salad di mo. Gusto lang na. Hindi ka gawin kanina. Kaya nawas. Ano na? Hindi ka dito gawin. Maulo na nung kamangatag. Asa may uwaw ang mangatag o ginatagan. Mauwa mo kamangatag. Ikaw ko no, may Pasko. Imong ginong. At na ni maging hanap ko. Be, unsa may nanando ni nung di mura kang nagpaiwatig dito lang. Ano ka? Nana naman kamangatag nila kada. Pasko nga tagan sila yung pagkaon. Ang inaanak naman mo ay muhatag. Pinaskuhan ron. Lagi mong pinaskuhan kani. Naninong, maayong Pasko ninong. Mura magming-diskurso. Mura magming-diskurso kuwan. Mora jud na yung yatag na yung pinaskuhan ninong. Kaya wag kumang ko, di kumang ko na bugado. Oo, nung mabugado na ka, nabaw na dami mong yatag, pinaskuhan mong ninong. Gansi ko Pasko. Balik ka Manila o. Kaya, kanarabay mo ang ninong mo na naikaduhan ni mong tatay. Mararabay na mo ang ninong yan na nabili, kasi kanto Manila. Wala na, mga kaninang na ko sa shop, manangawa na. Nagyapuguban. 22 doon di mo ang ninong sa Manila, na dani Cebu. O, kuha na lang, sininang Rupa, sininang Butsoy, Ay si, sininang Marilyn, sininang Marisil, Kuya Glyn. Anak ko diha ni Nigso nila ni Maymay ko. ay oo! At nanakon niya. Manila oy. Tapos Manila, mo na lang yung ninang Danis, Bisaya. Gansi. Sulo na lang kabo kay upat. Kasagaran tos Manila. Grabe, daghan ang umabot, mahatag sige ang mga pinaskuhan sa una. Sai City no? Sai City. Lain pa ng cash, lain pa ng mga pinutos. Di naman ko ninong pod nga di ba duha nga tag na cash din na hatag pod nga pinutos mo sa nina. Ano? Ninang Randy, Ninong Randy. Ninang Ninong, Ninong galante kayo. Ninang Ruel, o si Ninang Aika. Kaya ginoon yung ano. Negosyo. Oh, negosyo. Huwag man ka na nga, Diyo, kusa mo sila ni Ngata. Maikog na lang kung mga ninong mga hatag. Di man day hapit magpasko kuyugon ko sa trabahoan. Ano, saan ka? Nga ang Pasko man. Nung kayo. Ang Pasko ba na para sa mga bata? Kasabot na day ko nga na tong basta hapit Pasko pakuyugon ko ninyo sa trabahoan. Kagits na kung anong inyo ko pakuyugon. Na mga hapit Di na. na to ko inyong amo yun. Wala na orang ginahamo dito sa babaw. Makita mo manok. Tinagaan mo nga pinaskuhan o pinaskuhan sa mong boss. Uy, good ay. Kato ni Kuya ko nila Nagakampaw, tagan pag titibar na ito. mga kung ano, mga remote control nga. Ang to, ang boss eh, parehas daw silang mata. Insik man to. Kato nagkuan, nag-party ba mo nga imbis kuyo ko ninyo ato kung ipaling ko si VIP. Si Kasi Umita, dun pa nila sa opisina. Umita kung tapad din. Puro siya mga amo dito. Great kung Merry Christmas dito hulbot sa kalibo tonon. Sa baby po nasdiyan nga. Ano mo nung dadun dito sa bahay nila ni boss? Hindi pa sa Pasadena pa. Sa di na po na tuyo. Kung tuwa mo sa boss, parehas daw silang mata, insik. May gani sila nga. Murag si boss ko na yung amahan ni Gian. Parehas silang mata. Insiklan. Kasi din medyo sa opisina, ito naman lang pesto sa una. Kasi din pag ato sa opisina, kainit ko no. Ato niya sa opisina. Patawag mo. Ito daw sa loob. Patawag ni Randy. Pag-ihig daw. Buwan man. Namista tatarong pa Ay, mamista. sa ubo. Isin ba dyan?
Oh, 25, 26. Spiras na ano ba ang pista? May takakaon na itong mga ginao. Paano? At ito pa ba ito kapista yung... Mamista pa mo nga na pag hindi pagkaon daghan. Mami, yung bitan, nasa mo sila. May kailadagan dito. Ilang mga amiga. Ikaw, kaya pistahan kaya amiga. Ulan ba? Ulan ba mo? Sulat ako. Basta first mama musta na na. Ang bay. Inis ko pala. Apil nagmumabailingan. Hindi pa nila. Tuhod yung galing yung kumpra ako ng kumpra. Kumpra rin na niyang kantay. Kumpra ka! Sige, kumpra ko lang. Kumpra. Ano gidya? Ilang kinayo mabutay nga kumprahonon ma. Na kay mabot na. Kabaw ka na, kung pa magsakit sa imong tuod, kasabot ka na mo, nga nung di may ganan magkumpra sa kasamo. Kapuya at prince, din pila ni mo kaso. Nag-aadlaw ko lang ka, papa ni lulo ni mo din, hindi pirmi. Ingaron nga na yung okasyon, grabe nga po sa kumpra. Grabe mga tao, marag nang diwala. Ubito, ako mangumpra to hapon, mangumpra kagbuntag, ang imong atubangon sa prince, pwede taas at pila, abot sa tumon. Kadyo trakay ka mamili, malangay kayo noon sa cashier. Yung nanay, gatsano, tinitih, mamingaw na. Dili. Mahal na lang Ngayon ka isa. na open ng gisano. Mas malang dahil Mas ka, mahal ang kaysa sa ano ka isa. sa prince. Isa sa prince. Tugyo ko rin. Ang kaysano, laagaran, pero ang ilang supermarket kay kuan yun, naagi tubo no. Ako dako kumpara sa prince. Mayas mama salad. Gansi. Lami og gelatin may butang manok. Ito ko do kaysano, wala man ko diri. Kasi di ka. Hindi ko eskwela. Magulian gyapon kagutin. Ano lang, pila pag drive lang tricycle driver na lang. Ano na gabi ka diri? Mahal. Ano, Luigi ka parang di ka sa mga papa. Mag-drive usod sa mall murag na parang lakayan. Luy ko ito namalit Mas abog. namalit mig cellphone. Pagkatubang ni Papa ito, malagig diri yung ano ko trapuhi na all. Pero cash, nga ito magkasabay, credit mo nila. Utang. Ah, Credit. Pagingon, ihap ni yung Di ba? Nani na mga naong pura na kwarta, sila Diba? na all, puro Di ba, credit. nanguta naman to kung down payment ba or kuan? Cash. Pwede mo ito credit. Pwede, utang. Amo mga pursutan. Ang kasabay naman, mga utang. Samsung na tablet. Tablet, Utang. may Utak, cellphone. pwede di butang ito ito. Hindi, home credit. Muagi home credit. Parang silang cellphone ba? Kamera may nagcash dito. Kasabayan puro utang no? Well, nakaka-proud. Balang tricycle drive. Basta na ikas. Balang makabog-abog. Basta na ikas pirmi. Jadi po di ka pangambog na utang. Diba? Proud tricycle driver. Pwede. Pwede mo sa kwarta itong cash mo, magipang ibiyaan ni tato ilang kuhan. Agent. Pwede maka-kwarta. Hindi na kwarta pag Cash. cash. Ay dili, makakwarta pero ang ilang management. Kay ditso man to kanang reseller price ba? Kung utangon manggod to, siyempre magtubo-tubo na ay porsyento ang sales clerk. Nasilibahin. Ibiyaan na yung Hindi misa. namin entertain. Ibiyaan din mo sila entertain, may yung cash. Talikod o. Wala, usa na rin nagkatubang na mo, pero katong Para mapala Samsung. Nagana ng nguit, no? Sir, kini sir. Ano na yung cash? Di sila makasapi. Dili. Pare kung motor good. Awa mo to kag mga motor sa sir. Kanang cash or kuan, may di kag cash. May nga utangan na lang sir, maana ngani. Kapoy, nangutang na sundo na ng kadabuan. Pag mo na mo cash, gibiyaan ni sa mga Balag ang nga yatubang nila. mo Samsung ra. Balag nga nila katang mga porma. Basta wala tayo utang. No. Utang ko strika. May utang. May utang, meron namang mangialam. Anak ng Bahala na ng mga nangialam sa kinabuhi natin. Kana sila po. At least mo tayo utang. Ang nangialam ni mo may utangan. kang mangialam na kung sino man ba katong pakaslan. Pagka pakaslan ba? Pero wala pagkapakasal. Nagpaon may contract noon. Para mga labtunan diha. Ako wala ko'y kuwan na. Makuan kag pare, makasal kag pare, makasal kag wala ko'y gikuan basta kasado. Ano yung pinili? Ang importante nakasinabot ug malipajan ng pagtudyo. Pangatag nila natin uban. Hindi po na ito na mahurot. Pangatag nila natin uban kay. Ano lang makatilaw po sila sa teng grasya. Deng! Dali sulod.
Dali tisod te. Sulod, dali. Wa namin nagkuan gabi kaliwaros man. Kaya naman duman siya. Merry Christmas te. COVID yata to. Bisa makagabi eh. Dana ra ka? Diyan ramon ko, natulog. Kay si Wina natulog man. Sa'yo, ang suso natulog na. Ay, sawa-sawa gian gabi kantaan siya. Una lang katulog. Kuan pod mamangkok mabutan dari salad. Pwede di ba tiyo karon? Mo ni gamay sobra na mo gabi eh. Mo ra kaya mo anggi. Katun bitaw ubong. Dili pinaskuhan si Wina. Wabi na nagtupi. Ulan. Mingkol. Bawon niya ta. Di Wina nagkanta-kanta. Hala lagi ka ubong. Tama? Ikaw ra ka mao Oy. yun na siya. Wala na kita nun niya, ay mo nang kitaon. Yata niya pa? Ano siya to? Nana na cake ma? Ha? Oo, sarap ka. Wala na, ikod ano on. Para ni ko. Bigla ang tawag sudlanan para di na magpuan. Ay, tira tabulit. Tamat ay. Oh, dahil. Merry Christmas. Birthday mo kang tiyo ni Bugod. Birthday ni Papa. Mo ra kaya mo anggi. Kay ikay. Kuyog ta dir. Ha? Ikaw na, ano mo bugulaw mo. Ikaw mo ka. Mura na yung nung kuya, panon, mura na yung nagpapon. Oo, ninom sunod-sunod ta. Ay ko na lang. Ikaw na lang. Inunutunog ko nunoy ko. Oy, ka. Ngano mo ako magagatod. Dito ka. Natagak ang puto ba? Gipunit ni gibalik sa plato. Gusti. O dali ba ito plato? Nigatod ko sa una, og ka nang, naganda mo ba? Kisa mo tawgyat na rin nga. Natagak ang puto, ako gipunit ni gibalik ng sa plato. Taklubi na to. Ako yata na kung bawa maka imong salad nawalan ng no. Sila ka pinalikbalik. Wait, takad lang ba? Mas uho ng sunod-sunod ang duha. Abala na, at least kita duha. At least kita duha. Ano mo ka? Sampol. Ikaw rin makakansi. Makakansi na na yung Albina. Uy, nung sunod ta, tangi. Naku na! Okay ra, nakikita duha. Kisa ako raw sa mulawan. Ano naman ka bulak ta nila kundi. Wala may magyan gagod. Na ha? Wait lang. Paano niya yung mama? Sus, ning bataan yung palaban magmama, tara! Ay lang, ay. Ikaw! Mawo, mga tid! Dala lang ang bigodo.